Hi mga babes, mayong hapon sa inyo nga tanan mga babes. Karon mga babes, na ako'y itudlo sa inyo ha unsaon pagpadako sa boobs. Kay labi na sa mga baji nga gusto mga ambisyon nga mudako ang boobs. Na apoy mga bae nga mga gagmay kaig boobs, murarag nagpilit sa ilahang panit. Na apoy mga bayot nga gusto mga ambisyon nga mudako ang boobs. Karon pagkakataon na ninyo nga mudako na inyohang mga boobs, gi-share lang pod ni sa ako maunang i-share pod nako sa inyohang mga babes. Ang uban mga bayot hugayang laklak nila sa mga tambal para mudako lang ang boobs unya. Nabiyay uban bayot nga di makapalit og mga mahalon nga mga tambal para mudako ang boobs. Mao nang kamo mga bayot exercise na lang mo bayot kay pwede raman siya bayot kay exercise epektibo jud ni siya bayot. Hangtod karon wa na ko nag-inom og mga gamot para mo dako akong boobs kay naka-exercise naman ko, pero wa jud ingon nga gi-career na ko na sa mga bayot kay na naman ko'y bana. I-share lang po na ako sa inyo ha kay para mahibalo mo kung unsaon pagpadako sa boobs. Gi-share lang pod ni sa ako maunang i-share pod nako sa inyo ha mga babes. Nya karon mga babes, itudlo na nako sa inyo ha unsaon nga magpadako sa boobs. Paano lumaki ang boobs? Paano lumaki ang boobs na exercise lang, hindi na kailangan mag-inom ng gamot. Kasi ako naranasan ko din to. Yan, ito may boobs ako. Hindi nga ako nag-inom ng gamot ha, pero may boobs ako, di ba? Anang posisyon. Unya, ang kaning dani nga side kani murag na unod-unod dani ni anaon na ninyo mga babes. Anaon. Ana ra na siya mga babes para mudako na inyong mga boobs, mga babes. Iana ra na siya mga babes. Mao na exercise mga babes para mudako ang boobs. Tanawa ha mga babes, ana nang gitudlo niya sa ako mga babes nga inganaon ra para mudako daw ang boobs nya. Inganaon ra, ingana exercise ra siya mga babes. Ana mga babes. Ingana ra siya mga babes. Ana. Panalagsara ko mag-ingani. Panalagsara ni nako gibuhat. Kung makadumdum lang, di man gid awat sa una nga nangambisyon jud ko nga mo dako akong boobs. Mga ambisyon jud ko kay para maibgan kog mga laki. Nya. Mo nang magsige bi jud tag pagwapa, magsige bi jud tag kuan kay nabay uban nga girl baya jud kayo. Maskin gani ang uban, maskin walay boobs kay magbra-bra biya gyapon. Mo nang pagkakataon na ninyo higayon na ninyo nga mudako na inyong boobs. Basta exercise lang jud kanunay, exercise lang kanunay. Kani ingani lang jud kanunay, ngana nya. Timan ining naong nako kay imposible dili na mudako inyong boobs. Kay ako wa jud ko'y gamit-gamit og mga tambal. Wa jud ko gamit-gamit og tambal. Nagsige mag-ingani ra ko.
Exercise ra ko ingon ani. Yan. Mao na mga babes. So naa na mo'y mga tips kung saon pagpadako sa boobs. Karon mga babes, nya salamat kay sa inyong pagtan-aw sa akong video mga babes. Nya karon kung kinsa pa tong naka like, naka share, comments, subscribe. Kamo nang bahala mga babes. Nya, thank you so much mga babes. Bye na mga babes. Bye-bye. Bye.